Usbo na kog pangutana mo, kay na may wa ka tubag kaganiha. Gusto ba mong matipon sa mga santos dito sa langit? Gusto. Or adto ba mo matipon sa tuas impyerno? Kinsa may gustong maimpyerno dinhi? Kinsay gustong malangit? Maayo. Kanang wa mo isa, asam day mo gusto? Asa mo? Wa rabay kapilian. Nya matod pa ni Kristo, kanang way klarong tubag, diretso na sa impyerno. So kamong wa mo isa, adto na mo sa impyerno. Mao na siya. Nya ang saon man aron mabawi. Ato lang sanang asa man dia. So murag ni atingali ang mga kalag, no, nga mga taga-impyerno. So mao gina kanang mga kuan, kanang mga tao bitaw nga impyernohonon, unsa may ila ng impact sa community, maka-distract gina sila. Distraction ba kanang mga impyernohonon, kanang mga langit non, unsa may ilang mahatag sa community? Harmony. So karon gitagaan ta ni Kristo og nindot kaayo nga pamaagi aron gid ta malangit. Gitawag ni siya the 8 beatitudes. Ang 8 ka mga kabulahanan. Mo nang niingon siya diri, bulahan ang miila nga sila kabos. Mo ni ang 8 ha. Bulahan ang miila nga sila kabos. Bulahan ang nagsubo, bulahan ang mapaubsanon. Ikaw no, first 3 lang usa, memorize ha, ready, go. Bulahan ang miila nga sila kabos, bulahan ang nagsubo, bulahan ang mapaubsanon. Kana ang makalimot ana maimpyerno. Sunod, bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaupat na, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, bulahan ang mga maluluyon. Nya dayon ang ikaunom, palihog lag off sa tanang kuan usa, wireless. Kay gaduda ko nga anay abat diha. Ayan na nagamita. Ang kadto nang dunay kuptanan. Na dihay na kuptanan. Sige. Ay. Mo na no? Distraction. Kamu sa diyang choir, ug nagay gagikan ninyo, bantay lang yun mo diya. So, ay naman to. Bulahan ang bulahan ang nagtinguha. Mo to ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Ikaunom, bulahan ang putli o kasing-kasing. Ikaw na ba? Ikaupat, bulahan nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing. O ka na, unom na. Dayon ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Managdait ba? Ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa to ikapito? Bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan. Niya ang ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ka-memorize na mo? Congratulations. Ang wa ka-memorize, adto gyud mo sa impyerno. Ako ning hatagan o gamayng samari, haron dali ra siyang hinumduman, nya inyo nalang i-insert og asa siya nabilong. Kanang triple A. Hinumdumi lang niyo ang triple A. A. Ang una nga
A nga makapasantos nato mao gyud ang ampo. Ampo ba? Mag-ampo. Kanang ampo makapasantos na kay mao man na itong connection sa Ginoo. Mo nang moingon diri bulahan kamo nga putli og kasing-kasing. Kana makapakuan man na nato connections Ginoo. Bulahan kamong mga kabos. Kanang kabos connection gyapon nas Ginoo kay si Kristo kabos man. Mao bitaw na kanang mga maampuon, ganahan gina silang mobiya dayon sa ilang mga kabtangan. Ngano man sa sige nimong ampo nya makonected kas Ginoo, makahibaw ka nga ang Ginoo di ay pag-ari niya sa kalibutan, nagpuyo siya sa kakabos. Unya kung gusto kang makonected sa Ginoo, kinahanglan gyud nga mo puyo kas kinabuhing kabos. Muna ang tanan yung mga santos nagpuyo gyud sa kinabuhing kabos. Way maampuon nga mangandoy nga madato. Ang tinuod nga maampuon mangandoy gyung mapobre. Na tuo dili. Tanawa si San Roque nga maampuon. Biyaan niya yung kabtangan. Tanawa si San Vicente Ferrer nga maampuon. Biyaan sad niya. Tanawa si St. Francis nga porting datua nga maampuon. Biyaan sad. St. Louis of France nga hari gitos Francia. Biyaan gyapon. Mother Teresa of Calcutta. Biyaan gyapon. San Isidro Labrador. Biyaan gyapon. Tanan gyud nga maampuon nga tinud-anay nga gustong masantos mubiya gid anang kwarta. Kamo, dili mo makig-away tungod anang kwarta. Di mo makig-away tungod anang yuta. Nga hasta imong kaugalingong igsuon, imo nang ikiha tungod lang anang yuta. Ang kuyaw ang imong kaugalingong anak o imong kaugalingong amahan, imo nang ikiha tungod sa yuta. Nya, unsa man na? Makapalangit na o makapaimpyerno? Oy, ang gustong malangit o magsigi jud kag ampo sa Ginoo, malamdagan gyud ka nga biyain ning tadan. Mao bitaw si Kristo niingon, kung gusto jud kang malangit atong batan-on nga dato, pauli sa inyo ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa kabos, balik sunod nako dadon ti kas langit. No, ana siya. Kamo dihang nangambisyon nga malangit, hala, kanang tanan ninyo rong kwarta ihug na diha sa kolekta. Diri nas pari ihatag. Nyag tuwa pa'y nahabilin sa inyo, naaman tayo mga project din, hala, i-donate din simbahan. Naris pari ihatag. Haron ang pari mo'y magdaan na ngadto sa langit. Tuo mo dili. Ang nituo malangit. Kamu no madudahon kay mos pari. Ikaduha nga A, alagad. Alagad, service. Kadang mo alagad, di na magpabayad. Mudawat na siya na kay ihatag pero di gid na magpabayad. Muna ang mahal nga birhen, ang mga santos, sige gito silag alagad. Nganong makapalangit man ang alagad, kay maunay atong pagpakita gugma sa atong isig katao. Di ba ningon si Kristo, whatever you do to your brethren, to the least of your brethren, you do it to me. Connected ya puntas Ginoo inig alagad. Unsa man ang alagad? Ang pagtubag sa panginahanglan sa imong isig katao. Kanang pagpakaon sa imong isig katao, alagad na dili. Kusga. Nya kun ang pari ray imong pakanon, unya ang kanang mga standby di nimo pakanon, alagad pa na dili. Di na alagad. Kay ang pari kasagaran wa man gutuma, nya ang sugo ni Kristo pakan aman ang gigutom. Kamo sige mog hagad sa pari nga pakanon, wa man migutuma. Dagko naman kay migtiyan. Naano dahi mga siga kay mata nga nagsigilag standby, maunay pakana kay gutom kay na. Gay kumpara o sukari ng mga tawhan nagpagkaon, nya sukari ang pari, di ba ang pari magtimi-timi. Di man ko ani, di man ko ani, di man ko ani. Bawal ni nako. Kana sila sukari. Ibab, igsunod ni mo lingi, limpyo na.
Kaya nga naman, biguto man. Ug adto dito malipay ang Ginoo kung katoy imong pakanon, kung ang pare imong pakanon, ang mga government officials imong pakanon, awa noy, burot na kay na. Unsa man di mo mutuo? Mao na alagad gani sa ato pa mo serbisyo kang di mangayog bayad. Kamoron din hina nagtrabaho, di mo mangayog sweldo. Di mo masukog, di mo tagaan og 13th month pay. Dili mo magyaw-yaw ug wa mo'y bonus kay pandemic ra ba. O mga impiernohonon mo. Ang pari og way kolekta karon adlaw minatay daghan ra man ta kay mig kolekta ron nya wa man gid tayo musuod ani ambot na ba ka. Di kami magyaw-yaw. Kaning nagwali di kani magyaw-yaw. Kamu sad hasta pari inyong iapil sa impierno. Di ko magyaw-yaw oy, maluoy ko ninyo. Bitaw, di gyud mo mohog sa kolekta, maluoy ko kay kanang paghog sa kolekta mao nay imong halad sa Ginoo. Nya kay wa man ka nihog sa kolekta, kinsa may imong gihalaran anang imong kwarta? Ang yawa. Kaluoy nimo adto nimo ihalad sa yawa ang imong kwarta, di ba? Padung jud ka sa impierno. Pero anha na nimo ihurot og hatag din ni simbahan, congratulations. Mo na og di mo mohog sa kolekta, luoy kay mo, dili ang pare. Di ra ba mo tuo? Ikatulo nga A. Unsa man? Antos. Ang tanang mga santos nag-antos. Mao bitan nang na-common kay na natong ingon ang mag-antos masantos. Unsa may mga antosonon nimo? Daghan kay dinis kalibutan antosonon. Ako, ang akong antosonon, una, ang akong mga kuyog sa kinabuhi. Kanang labing suod nimo nga tao mo nay labing dakong antosonon nimo. Kinsa may kinasuoran nimo ron? Mo na imong antosonon. Iyo na kinsa imong kinasuoran. Mo nay pinakadakong antosonon nimo. Tanawang naong ana. Naong palandaan gipul-an ka kadakong antosonon ana. Unya ang batasan ana gabalik-balik raman. Sige kag sulti, sige kag hangyo, nagkasinabot na mo, balikon ra gyapon. Sa una nangabit na nya ni promise na nimo nga di na jud kuno unya himan-himan na nasaylain nya moingon ra sad huyang manggod ko dahi huyang mangyud ko ana nya moingon ra sad ka ano huyang dahi ka ampo Gus Ginoo nagampo naman ko dahi nya moingon man Ginoo nga sige lang okay ra sabtalan ko ani dahi total wa man sa tika pasagdi. Ingon lang sa ka, sige, okay ra okay ra sa ngita lang sa kung ako. O masa to'y kuyog sa father, at tulang ko kuyog dito. Pare sa, ingon sa pare, bahala lang ng Madrid yan, di amay ni Dool, kanina lang saya ako. Oy, ayaw, oy, antosa. Kay ang sala, mga igsoon, dili mahunong kung di ta mag-antos. Kaning giingon diri nga bulahan kamong putli o kasing-kasing, tungod nas pag-antos nimo. Kay ang sala, imong mabalibaran basta mo antos ka. Unya, kung lutuson ka, antos. Kung daog-daogon ka, antos. Masantos ka, ana. Nya kasagaran rabas kusog kayong mugamit aning AAA, kanang kusog kay mo ampo, kusog mo alagad, kusog mo antos, kanunay ng malipayon, malinaon og kontentos kinabuhi. Kana mao ning mga tawhana ang magsigig ingon, praise the Lord. Thank you Lord. Wala na akong hahanapin pa. Kani silang mga tawhana. Pero kanang dili mo ampo, nya di mo alagad, nya magsigig likay sa antos, mao na sila yung mga kusmod kay mga naong. Mao na sila ang kanunay bugat ang kasing-kasing. Mao na sila karon ang nga stress og nga depressed nga mga tao. Nindog na ta.